Duha ka barangay nga mao ang Carmen ug Tawan-Tawan sa Baguio District sa Davao City ang tukuran og barangay health station sa Department of Health Region 11. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, usa sa mga suliran sa barangay level mao paghatag og saktong pasilidad aron makahanyag sila og kining mga serbisyong panglawas ngadto sila mga constituent. Busad ako nga kalipay ang gibati sa mga duha ka barangay sa Baguio District, Davao City nga gipatukuran sila sa DOH-11 ug bag-ong barangay health station aron nga palapdan pa nila ang ilang paghatag serbisyong medikal ngadto sa ilahang mga residente. Kung tan-awon gikan sa gawas, bag-o pa ang health center sa Barangay Carmen sa Baguio District, Davao City. Apan kung sudlon, nara kung tawagon sa mga barangay health worker ang ilang health center. Sanglit, naaratanan matud pa nga makita ang mga kagamitan, sanglit wala sa saktong pwesto ug butanganan. Busa, malipayon sila sa pagsugod na og tukod sa ilang bag-ong barangay health station. Adlawng Biyernes, dihang gipahigayon ang groundbreaking ceremony. Ubay-ubay ka mga serbisyong panglawas ang ginahanyag sa Barangay Health Center sama sa prenatal, immunization ug uban pa. Busa, mapalapdan pa ang ilang mga serbisyo sa ginatukod nga bag-ong pasilidad. Kana, dako na kanag siya tabang kay mabutang na ang tama nga asa dapit ang mga tambal ibutang. Kaya na naman siya, apil naman siya sa diha jud siya dayon. Ang among serbisyo, dili lang kay tama nga serbisyo, tama pud nga sa kalimpyo, makita gyud nila. Ang barangay mao inigahin og luna samtang nagikan ang pondo nga 1.8 million pesos ubos sa proyekto sa DOH-11. Kaning barangay health station ma-accommodate na gyud ang tanang katawhan diri sa among Barangay Carmen, labi na sa atong health center nga kaning atong gitungtungan karon, gamay pa man kay ni siya. Samang health station sub ang nakatakdang sugda na og tukod sa kasikbit nga barangay Tawan-Tawan. Sa karon, magduha ka tuig pa lang gikan sa pagkatukod ang health center sa barangay gikan sa pondo sa LCAC. Apan dakong tabang matud pa ang dugang health facility, labi na sa gilauman nga magsilbi kining paanakan o birthing center. Ako'y constituency mga 35% IP. Kana practice bitaw nila nga sa balay mga anak. Nalang gihapon na karon so batiskado na to, delikado man gyud kay na. Tang facility para di na ta matos layo, di na basta katong di lang tong cesarean o normal delivery lang diha na. Gilaumang matapos ang konstruksyon sa mga health station, human ang tulo ka bulan. Sara, sumala sa barangay official yung galing matapos ng pagtukod sa barangay health station, ni commit matud pa ang City Health Office nga sila mo deploy no sa mga personaheng gikinahanglan ingon man ang DOH pod sa pagsupply sa mga kagamitan aron nga mag-operate na gayud ang kining barangay health station o galing matapos na ang konstruksyon niini. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.